Naalala ko tandi ba? Sa una ba? Tandi na ko sa unang panahon. Karon ang kanang ini guys ba? So dili yun yung usual na maugat. So goggles mo ni. Safety goggles mo ni. Kaya mga ini ba? Ano bang kuwan? Sa unang panahon, itawag nila ni kanang anti-uhos niya moderno ang panahon. Nadugayan ang anti-uhos ang ilang itawag kay kuana hindi ang anti-uhos na imo na yung kanang antipara ya kadugay guys. Nala ng mga EO, Executive Optical, muna na ba? Irno na guys tanan. Bata nga kanang mangita ko mamalit kuno sila o eye protector. Para sa kining dipinsa sa radiation sa computer, protector sa radiation sa computer. So kanang mga inanang shade sa dili antipara ya dili basta adto rami sa EO ang gitawag nila executive optical kay adto ra ka makapalit anang mga inana antipara lagi siya dili so sige bahala ka tumba mo sa syudad dito sila is-in sa syudad karon ang itabo palit sila dito lagi so yeah balik na nila ba nabalik na sila yeah nakapalit mo og antipara dili man antipara kaya ano gikan na diya nga anti-uhos karon na imong antipara karon sa diri pangana ingon diya nga maguni pa anti-rad grabe sosyal na no gikan sa anti-uhos antipara na imo ng anti-rad sosyal anti-radiation anti-rad naagya pong anti-uhos antipara karon moderno na kay anti-rad okay anti-rad istorya lang gud guys nga kuan para puwas duka okay guys ato ka lang iputlon kay padayon tag hugas plato guys